So nagritual ang usa sa tagiya sa kalibutan si Dato Gabi. Kay samtang manggod matud niya nga nagkalangan ang paghatag sa buhis nga 72 milyon. Nagkahinay og umaabot ang kalamidad mo ng iyang ritualan sa ikaduha ka higayon. Aron niya walay mahitabo nga mga kalamidad no tungod kay pagmasupak manggod daw ang kamanduan sa tagiya sa kalibutan. Atong nasayran nga kini usa sa dosis sa tagiya sa kalibutan pagmasupak so dunay mga dili nato magustuhan nga mga kapalit. So muuni karon nga para matabang pa ang kalibutan, nagritual siya sa ikaduha nga higayon aron nga ang kini ang mga kalamidad nga posible nga moabot sa dili pa matapos ang 2025 o 2026. Sa dili pa matapos ang 2025 umaabot 2026 para dili maabot ang kalamidad, iyang giritualan. So muni ang iyang pagritual karon no. So atong makita no itaboy niya o pinaagi sa aso kalayo og iyang gahom og tubig nga naasulod sa grapa kay ang iyang gahom ani naaman lagi sa hangin, tubig, kalayo. So yuta. So muning iyang gamit sa pagritual ang bato, tubig, hangin, yuta no ug kalayo kay para matabang pinaagi silang gahom. Isip usa ka matod pa nag-claim nga mo'y nagbuhat sa kalibutan aron matabang ang matod pa nga posible nga kapalit no sa pagsupak-supak sa mga tao nga gipangayuan niya og buhis alang usab sa katawhan. Matod pa iya kunong ibalik sa mga kabos og mga PWD kung unta ihatag no ihatag sa mga katawhan ang bayad sa mga dili pagpadlak aron dili mapadlak ang mga kapanibalay ug dili masirhan ang mga kadalanan. So samtang kini nga iyang gibuhat karon ritual, mga nang hinaot siya nga para walay kalamidad niya moabot tumanon ang iyang kagustuhan isip usa ka tagiya sa kalibutan. Okay, so